Hi guys! Madung hapon natong tanan. Welcome back sa mong channel. So karong hapon na guys, di ami sa Kutad, ari mi dari nag-picnic. Ito guys, nagkuan raming liksi dari, nagbanding-banding diyan. Nagdami ko aning palit kog ice cream kaning kuan ragod popsicle. Ari mi palagan kaon. Ice cream basagi sa kitag tutunlan, ice cream gihapon. Kuan man gud lain di pa sa putang lawas nga. Di panugnaw ko nga dya, sakit ang tutulan na dya. Kuan, sakit ang kalawasan dya. Ikaw man dani guys, magpahilot dahi ko atos putlong-kam. Bad ko? Agarang gikuanan dani guys, siliksira kay dugay na ni siya si request o kuan. Nga ni ice cream, walang hanar mapanggipagbigan, karon ra bitaw po ni kay mula ka ra ba ko ugma ato ko magkuan kong Queenie, magbantay ko, ako na po magbantay at tos hospital. Pahibaw eh. So guys, mga anday ta, bisag sa kita sa tutunlan, nga mayroon po nina. Lami manggod ni siya, ganahan ko danin niya guys, kay kuan ba. Mani ganang po rami, o katong na milon, waag katong milon kay wakman, kuman adto. Milk man ni milk. Na naman na maligjag ice cream atos ibabaw guys. Ay, sorry, nabitaw hapin. Kuan, nanay namaligja atos na wifi yan bitaw guys, og ngani. Mana asi dang gidadad to nagkarat kabino, nanay ice cream sa ibabaw. Pahilot ko kay dugay na kuha na wa nagpahilot arang kuan ang kalawasan. Kuan ni panuhot. Nanay panuhot ko si dreb sa motor. Ay! Sa labi na kanang bitong gabi na guys, gabi na ko maulig kan mag-upload. Maupo na isa. Dito lagi ni nasugod, nagpislang ko tong pag magkasal ni Tere, kay katong mga mapay kasal. Sigbalik-balik nga na kulit ragtaligsik. Mau to napislang ako. Grabe ko dani. This is my favorite. Wala magidas Aliana kami ra mas bay. Wala magidas Aliana kay li. Na. Maglihok mi silang duha magsakay sa motor, madala kog mga disgrasya. Ugma ako, nagtuto na kabe. Ako na po atos dun Emilio. Hindi ko man nagbutar guys, mulit siya na ko adto. Aha ma. Dun Emilio. Pero di ko magmotor kaya naidakop. Maparehistro ang motor. Ay kasi mong papay na pa na ako'y paliton gamit para Girl Scout. Tingnan. Pa. Pa. Ha? Gamit para Girl Scout. Pa. Kalas akong bapada kay ako'y gamit sa Girl Scout. Ah. Hindi mo rot dadas bahay kay Nas Aliana. Nahilis na na. Sa matog ang ilong. Sa matog kagilak. Oo, sabot kang gibati nga. Sa kaadlaw ko natug. Huwag po nawa. Game na nila na huwag
Ito, nabi. Mingaw na misbay kay kami na ramam. Ito white kung ako dari. Last. Orange man eh. Strip seal na ito dapat guys. Naningan strip seal mo yung sakit ang kutunlan. May po drihomot. Kami dari guys mag-picnic kay kuan. Magkon ba mga magkaon nga na kay overlooking. Ay punas imong pijama. Kaning gisapin mo yung anak ko magpunas. Malba. Kinkin. Ha? Kinkin luoy. Kinkin ang si ang gabre nila ba ya? Iba ka. Bye, mana si mong classmate eh. Sabi mong classmate, Walter. Kaya. Sa Walter, nagsakay mo to. Se! Oh, se! Ha! Halo. Mata. Tugnaw. Lingkan ko unag nga ni bugnaw kay duman pahilot ko. Ako kato gabi isang gibati. Stop. October 13 na ugma guys, ang dali aras adlaw, November na pod. Bis gusto ka mag-work nas mama we. Muli ra ko Pasko. Lian na ng ice cream, masay mo kanang diha kaya tunaw na. Pangag, di ka ampre. Hala. Ang cellphone bitaw kay kasurindiro na. Wa na. Ini zaman. Dali na kaadyo. Ini sesulentis. Dan natunaw. Waga ba? So guys, kanang hapon naman maadto na miliksi. Mara ni among vlog guys, mara mong gikan. Ay nagkuan rami guys,
banding-banding mi dari kay mula wala gito mo lakal ko ugma mo tukos hospital. So mara ni mong vlog guys kay magpahilot tapos ko kay hapon na. Bye guys, thank you for watching. Bye bye Lexi. Uma! Bye bye Lexi. Wala na natunan na. Bye. Bye sabi. Bye. Bye.